Upat ka mga dump trucks nga nanghakot o ganapog sa barangay Haklupan, Dakbayan sa Talisay, gibabagan sa kapulisan tungod kay Y permit. Julie Tainar, Sugin Limi. Pasado alas 9 kagabi, gibabagan sa kapulisan ug mga opisyales sa Dakbayan sa Talisay ang upat ka dump truck diha sa Lawaan nga padung naunta sa lungsod sa Minglanilla. Ang maong dump truck gikan naghakot og anapog sa Haklupan, Lagtang, Talisay. Si Attorney Chad Estella, ang labaw sa Provincial Environment and Natural Resources Office Conpenro, dali nga misusi sa mga dokumento ilabi na sa permit sa paghakot sa mga anapog sa Haklupan. Apan dunay mga kalapasan nga nakita ang Penro. Ako nakita dunay duha ka violations. First, yung kaning wala pagkuha bitaw nitong disposal permit. Ang ikaduha violation sa ato ang load limit ordinance. Kay nakita nato klaro man kayo nga nilapas na sa limit nato sa pagkarga. Dito nag-meeting mi sa monitoring team, nakita na ko ang situation yun. I-call na mo ang attention sa contractor, nya ingon sila nga willing sila mo comply sa kaning permitting requirements. But taud-taud na nga nag-file sila application for permit sa Penro pero wala nila tanduga. Ang field supervisor sa QM Builders nga si Willie Abatayo, kinsa maoy nag-supervise sa naghakot og mga anapog, may pasabot nga duna sila gihimong road widening sa nisgotang dapit aron pagabuhatong Cebu-Toledo Wharf. Apan giingong ang gihimong pagpanghakot og anapog walay disposal permit ug wala usab sila magbayaran sa probinsya. Karon tungod sa panahon manggod na gawan-uwan ba kasi mo-overflow na sa lang tubig atong mga motorista matrap na pod, so ang gibuhat na mo among gi-clearing. Kaya kung ihog mo na siya, mo-trap man sa tubig, sa sopa. So, useless. Yapon mo na among gihawal. Doon na may disposal permit sa DPWH para ma-dispose lang gina siya tungod sa mga excavated materials. Daghana ba na makakos o delikado sa mga motorista. So, mauna nga ni-issue ang DP para pag-hawalan sa mga Samtang ang mayor sa Dakbayan sa Talisay, may padayag nga angayan gud nilang si Kupon ang upat ka truck human nila masayri nga sobra ra kaayo sa gibugaton ang gikargang anapog. Gawas ni ini, mas gikabalak-an gyud karon sa mayor ang gihimong pagkabkab sa kontraktor sa dapit diin mga tagag sa sapa ang mga kinaut, diin posibleng maapektuhan ang mga mulupyo sa maong dapit. Unya karon nakita na mo nga ang taga-Haklupan og sa ibabaw pa, nakita na mo nga kanang magreklamo na sila kay ang ilang mga waste gikan sa ibabaw dito naman itabon sa suba na ang dagat suba kusog na kayo asa man padulong diri na mobile plus karsada sugaan to sa mga tao. Julie Tainar, News 5. Batanong sakay sa motorsiklo nga nakiglumba sa laing batanon na disgrasya. Maayong pagkalamba sa motorsiklo nga gimaniho sa 17 anyos nga batanong nailan lang sa pangan nga dudong. Siya misuway unta sa pag-ikya sa nagukod ng mga sakop sa mobile response dito sa Banawa, Barangay Guadalupe. Gisuwayan sa pagpara sa mga sakop sa maong unit ang duha ka naglumba nga batanon. Apan imbis ka mahunong, kusog kini nga mipadagan palayo sa mga pulis. Isita lagi siya niya, wala man lator guro to kay wala lisensya. Motor ako anto diri. Kita na mo sila ba nga suspicious kay gani nya. Amo silang tagipara. Instead mo para ni mabulhot mas lagdagan mo to nga na ginukdanay. O to na disgrasya sila kay sige naman siya glingi. Publiko gipahimangnuan batok sa mga sakit nga dala sa ting-uwan. Misaka na ngadto sa kapin sa 25% ang kaso sa dengue dinhi sa Central Visayas. Andrea Patenya, Sugin Limi. Di lang ang pagbantay batok sa mga trahedya sama sa landslide ug baha ang pahimangno karon sa mga opisyales sa gobyerno ngadto sa publiko, kundi ang pagbantay sa batok sa mga sakit sa ting-uwan sama sa dengue. Mato di Cebu City Health Officer Dr. Stella Igonia, karong panahon sa ting-uwan mas musaka gyud ang gidaghanon sa kaso sa dengue. Tungod kini sa pagpundo sa tubig nga maoy pangitlugan sa mga lamok. Dinhi sa Cebu City Medical Center na matikdan na ang pagsaka sa mga kaso sa dengue. Gikan sa 2 to 3 admissions matag adlaw, misaka kini ngadto sa 4 to 5 admissions. Sa among pagbisita sa dengue ward kaganiha, among nasayran nga aduna sila'y 11 ka mga pasyente. Usa sa mga critical patients mao ang 6 anyos nga batang si Princess. Niadto pang Domingo siya gihilantan apan kagahapon lang nga na-admit sa ospital. Baliun sa ding sintomas ninyo na matikdan niya. Sakit ra yan tiyan.
Mura to siya. O non-off yung hilana. Wala may tulog karon ma'am sa bantay. Wala. Isa naman lang inyong ibuhat karon ma'am. Rampo lang yun. Base sa talaan sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit Conresu, miabot na og 7,485 ang kaso sa dengue sa Central Visayas gikan sa Enero hangtod Hulyo 13 ning tuiga. Mas taas kini og 25.4% sa susamang period niadtong 2012. Sa kapin 7,000 ka kaso, 22 ka pasyente ang namatay. Sa Rehiyon 7, ang syudad sa Sugbo mao'y nag-una sa gidaghanon sa kaso sa dengue nga adunay 1,394 cases ug 3 deaths. Misunod ang Dumaguete City nga adunay 561 cases ug 1 death ug ang Lapu-Lapu City nga adunay 398 cases. Nasud sab sa top 10 list ang Karkar, Talisay, Sibulan sa Negros Oriental, Toledo, Danao, Argao ug Tanhay. Ang ato yung gi-remind sa public is kuan gyud, search and destroy. Ang tanang pamilya sa kinanan makahibaw gyud unsa ang itluganan sa mga lamok nga gidaog dengue sa Aedes aegypti mosquito. Kibaw na sila asa dapita ang mangitlog kanang limpyo nga tubig nga nagpundo. Posible gid na siya nga maayo kay na siya nga itluganan sa atong lamok nga Aedes aegypti. Samtang kung aduna na gani mahilantan sa panimay, report fever as it occur. Mao gina i-report gyud dayon ang mga hilanat, hindi ka hilantan, report gyud dayon. So naami may bawaan. Andrea Patenya, News 5. Nibisita sa Sugbo si Deputy Evgeny Marchenko sa Legislative Assembly sa St. Petersburg Federation sa Russia aron pag-awhag sa mga Sugboanon pagtrabaho ngadto. Ang St. Petersburg usa ka sister city sa dakbayan sa Sugbo. Dako ang pagtuo ni Marchenko sa katakos ug kakugi sa mga Pilipino isip mga trabahante. Kini ang hinungdan nga gitinguha niya nga makapada og mga OFW sa syudad St. Petersburg, Russia. Gikinahanglan sa maong syudad ang dugang 8,000 ka mga nurses o caregivers. Matud ni Marchenko nga susama sa sweldo niini dito sa Middle East. Matud niya walay angay makadlukan ang mga Pilipino sa pangpatrabaho sa maong nasod. Malipayon niya nga gisugat ni Honorary Consul to Russia Army Lopez Garcia sa Pilipinas ang tinguha sa Russia. What we are going to announce today is really a movement, a development, a progress in what has been signed recently. Gisaulog sa atong mga kapatid na Muslim ang Eid al-Fitr karong adlaw. Kini ang kasaulugan sa pagtapos sa ilang usa ka buwan nga pauasa sa Ramadan. King Perez, Suginlimi. Dungan nga pagpangaliya, mga pamilyang nag-uban, mga higalang nagginaksanay og naglamanuhay, ice cream ug popcorn nga giilugan maski sa mga hamtong ug mga edaran. Ang mga kaigsoon ng mga Muslim misaulog sa Eid al-Fitr, ang Feast of Breaking the Fast nga opisyal nga may tapos sa usa ka buwan nga pagpuasa sa Ramadan. Sa Al-Qaria Mosque sa Barangay Mambaling gibana-bana nga 2,000 ka mga Muslim gikan sa nagkalain-laing dapit sa Sugbo ang nagtapok isip pagsaulog sa pagtapos sa ilang puasa. Espesyal alang kang Abdul Malik, usa ka Nigerian national ug nautical student sa usa sa mga tunghaan sa Sugbo ang katapusan sa Ramadan. Sulod sa Ramadan gipangaliya niya ang iyang mga kabanay ug naninguha nga makapasaylo sa mga tawo nga nakasala kaniya. Musuroy siya kauban ang mga higalang Nigerian aron bisitahon ang mga laing higala karong adlaw. So you need to show them the joy, share your feelings that you're happy and just have fun. Ang tulo ka tuig na nga mag-asawa nga si Al Hussein ug Jesslyn Hamdani midala sa ilang duha ka mga gagmay nga mga anak sa moske. Of course, napaka-importante kasi yung Ramadan, yung fasting is isa talaga sa pillars ng aming religion, which is talagang aming ginagampanan year after year. Kumain. Yeah, may handa kami sa bahay. Kahit konti, family lang. Pangaliya ni Al Hussein nga hatagan og maayong kaugmaon ng iyang mga anak ug magpabilin nga sod ang iyang pamilya. Si Jesslyn nagpa-convert sa Islam sa wala pa sila nagminyo. Ang 70 anyos nga si Sahadul Haq mi-convert usab sa Islam ni adtong 1997. Si Sahadul nga tagalungsod sa Dalagit mianhi sa syudad alang sa pag-apil sa kasaulugan. Dahil po taksi, nasakyan ko sa kuhaan ng mga tausog nagnegosyo o kinason diya sa Alaska. Turiya may, sige ko drive, sige ko dagan. Kaya mo lang, ipangutana ko sa
kung amigo nga Muslim. Kung sa imo reliyon, brad, wa man ko reliyon lo kay wa akong reliyon ni kuan, wa mo ko mas panala di man ko kontento. Sa pagsaulog sa Idil Fitr karong adlaw, isip katapusan sa usa ka buwan nga Ramadan, padayon nga gipangaliya sa ato mga kapatid nga Muslim nga mahimong malinawon ang pipila ka mga dapit sa Mindanao gumikan sa sunod-sunod nga pagpamomba. Gi-explain sa katawhan kung unsay bunga nga ihatag sa Allah o sa Panginoon bahin sa ginahimo sa mga tao sa sulod sa Ramadan. Sa sermon ni Imam Aladin Upon kaganiyang buntag, iyang gipasabot nga hatagan og ganti ni Allah ang adunay maayong binuhatan. Gani anaa siya'y mensahe sa mga nagpasiugda sa mga pagpamomba sa miaging mga adlaw. Napil ang paryente ni Upon sa 8 ka mga tao nga namatay sa Cotabato bombing ni adtong Lunes. Gipangaliya namo sa Panginoon nga katubitawng mga tao nga makahunahunag dili maayo ilisad unta landagan unta sa makagagahom ang iyang hunahuna nga di na siya maghibog yung mga anak nga makadaot sa katawhan nga kuan mawa na gyud ka na ilisan gyud ang ilang hunahuna sa Allah, matakot sila sa magkaroon sila ng takot na naa sila'y kahadlok nga maghimog ingon ato ngunay among ipangayo gyud sa Allah. King Perez, News 5.